Matingala ka. Matingala ka sa... Ay, Joel! ma'am, sorry, late naman ako, ma'am. Pasensya kita. Kabalo ka naman sa kalayoon sa balay ko. Joel? Oh. Oh. Nay? Naano ka? Nagadamgo? Ay, arigil ako sa balay, Nay. Abi ko nag-eskwela ko, kag na-late naman ko sa pag-abot. Kag ginakigan naman ko ni ma'am. Ginpatay ko ang sarde niya pinggan, ako niya makabugtaw ka. Kay adlaw na nagkakatulog ka paghihapon. Abi pagmadmad na. Las 7 na sang aga, ho? Abi pagbangon na dira. Kapag pahalap ka na sa karabaw ta. Adlaw na ara ka paghihapon sa... Adlaw na ara paghihapon. Karabaw ta. Kapag pahalap ka na sa karabaw ta. Adlaw na ara paghihapon sa turilang karabaw ta. Hinali ka rin makapauli si tatay mo. Kag makita niya ina dira, maakigan ka naman. Gali dali, himos na. May tinanong ako dito nga balinghoy. Magbutang ka sa plastic. Kagsanta nagasakay ka sa karabaw, kauna agad niya hindi ka pagutumon. Kag mag-inom ka na lang sa tarog. Sige na. Oo, Nay. Samtang sira pa ang klase, magbuli ka sa amo ni tatay mo. Agad nga hindi man kami matamaan sa pagpangabudlay. Naka-insyente ka? Oo, Nay. Sige, magpakabusog ka sa mayo, ihila. Harap. Bah, sila manini ni Boy kag Juban, ho? Mamig! Padin ka mo? Sa dinig man! Sa among kalubiyan eh. Damong tubunga marubi. Bugusot kami. Kuwaon tagputong sa mga makuwata. Lain, sa playon. Kung putungan daw, kung ano. Kuwaon to tanan, Meg. Ha? Oo. Darso sa inyo ba? Kag ano naman ang karganta? Kung pwede ka na mo sa makuha tabi? May dala man kami mga sako nga pwede masudlan. Tapos? Napingkulo sa karbaw mo, Meg. Kung hindi ka na kargaan. Ha? Oo, Meg. Oo, man. Kargaan na natin sa mga makuha tayo. Pero, Juan, ining... Asiyakigan ka ni tatay mo? Panalit kabalo siya? Oh, Meg. Ay, sus na naman kaman. Makakila na siya kung hindi ka naman pagpartidahan. Ha? Oo, mate. Partihan ka lamang sa makuha ta. Anon ko naman din parte ko? Ganon ka, be. Hindi na gusto mga kwartao. Ang mga laing, ibaligyan nyo eh. Apa sa playon, pwede pa na nga bukayoon o kung makakakuha man ta sa bukayoon nga rubi, mas dami pa din. Oo. Magang butong, isa ko sa balingoy, ako itong alupiyon. Oh, di ba? Damo ka mo sa balingoy sinyo. Timing kita, Meg. Alupi ka mo, kung maglibot ka, kundi kwarta, bultada. Ha? Dali na. Upo na ba sa amon, Meg? Mangkasanay lang tayong tatlo sa Carabao, ah. Si Mobla Carabao, matangkasanay. Oh, mangkasanay lang tayong tatlo sa Carabao, ah. Para ba sa Diyaw? Oo. Kapag abot natin karon dito, ilawig na lang tayo ng Carabao mo. Oo. Carabao mo, samtang nagapanguha kita sa lube. Agad na, mabusog siya. Tara, katuloy na. Tayo na, Vega. Kaya tang nito Junjun mo na. Okay, Mega. Ako nang bahala din sa idalo, Meg. Okay, Mega. Pantayan ko lang di, Meg. Ara nang pangdagdag ni Boy. Pamulutong ko agad matipo na. Kabay pa malipay sila karon ni nanay kay tatay. Pag abot ko sa balay. Abaw! Tagang ko sa... Sarga? Daw ginagal siya, tay. Di na yan karbaw ta. Ginlaway ko anay si dalom sa atong starapol taya. Wala ko anay sige pagkabukay mamuday na. Basikon mano sa blatayaw. Yes, man. Gini ko.
budlay na. Pasikon man sa blatayaw. Nagdam ko naman ako. Ginikot ko siya, anay sa idalom sang starapol, tay. Wala ko anay, sige patubo ka kay basi. Blang mabudlay na tayo. Pasikon man siya. Usog ba to siya, tay, ha? Nakainuman. Maayo kami pitsar ka man. Kamalo ka man tayo ino sa gusto sa hindi. Te, Nay? Anong taning napakti ni Joel, ha? Magabot ka sa malingon, Chidoro. Kaya maanong tigil ka. Lagi palibuta kay Joel kung sa iyang mga mangot. Dalitong tahag na nagkuon agad nga dasi gamit nanay. Kaya ang iba, himuon ko mga bukayo. Inang malalang. Sige na tay. Kay mabulig ako pang laob sang dahon. Ako yun ay, manarabo lang sang dahon. Napuntan ko sang alupita. Pero nay, tay. Grabe ako. Napusing-pusing si Tita Carol. Baka, hindi ko na yan, ha? Oo Mabakala ko sang pula nga kalamay agad niya gamiton ko. Kung gusto mo, magbutan kasi na sa butong. Oo, sige na magkaon ka. Basta bantaon mo nga hindi magkutoy ang tiyan, ha? Oo, nay. Yay! Nagasunod ko nung Nakakayat ko na! Ay, Chainora! Bakit na kami sa alupi? Kanamit bala sini kaayo. Damo butong. Bebe, nilawan ko anay ang isa, ha? Kung manamit matuod, babakal ako sa apat katakom sini, ha? Pagpila ini? Daw sa ila tapit ni Atsilo, ha? Anika. Pinag yung libot ninyo, Jonah.